Mayong adlaw kanyang tanan, mga ka-dear friends, kininausapan yung ubus nga lagad nga si Papa Joe. And, karong adlawa, doon na sa tay laing idalit kaninyo. Di lang kay usa ka istorya, kundi duha ka mga istorya karong adlawa. O ginaot pa nga inyo ang magustuhan. And by the way, sa itong mga kaigsunan nga wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bago na itong mga istorya. And also, mas maayos sad kung mo thumbs up mo and then inyo sang i-share ang ito ang video soban. Labi na sa ito ang mga Visayan speaking nga mga kaigsoon na ito all over the world. Nga naani siya nga ito ang channel. Sa ito mga subscribers na, dagang salamat. And of course, katong kinan maminaw sa ito ang mga karaan nga mga istorya nga wala na niini ito ang YouTube channel, madungog usad na ninyo sa YouTube channel sa comparis nga si Ate James. Ang katabi with Ate James. Okay? So dito maglangay and enjoy the stories. Ang atong istorya karong adlawan nagikan sa duha ka mga babae nga sila si Ana nga taga Bohol o Rica nga taga Lapu-Lapu City. Dili sila related. Dili sila managkaila pero dunay something in common nila. Puros mga binayaan sa ilahang mga uyab. Pulos nasakitan. Paminaw na to ilang mga istorya sa kinabuhi sa gugma ug atong ikumpara ang ilahang duha ka sitwasyon. Basin kita mismo kamudiha nga nagpaminaw naka-experience sab og sama niini. Ang unang istorya niya na pag-titulan ta og My Greatest Love is a Scam. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Ana nga taga Bohol. When I was grade 11, if I can still remember the exact date, that was December 2023. Akong nailaila ang lalaki nga akong gi-consider nga My Greatest Love. Una ko nakita ni Joseph sa among school. I was a HUMSS student. Unya siya kay ICT nga student. Wa ko kakita niya ato nga time, siya lang. Ug matud pa niya nga it was love at first sight. Mauto siya ang atake niya ato. Nakita na daw ko niya nga nakasmile-smile sa distansyang bahin while naako sa gawas sa among classroom. Ug mao dayon to, gibati siya pagigugma diri nako. Matod pa ni Joseph nako nga sukad sa iyang pagkakita nako, dili na siya makatarong og katuog. Mao nga nangita gyud siya og pamaagi nga iyaha kong mailaila. So, nagpangutan na siya sa ubang mga estudyante nga nakailan nako. Gipangutan na niya nga kumpangan ug mao to, diyang iyang nakuha ang akong full name iya dayon kong gi-search sa Facebook. I noticed nga di usa kagayeng nga ni friend request nako ug ako ra pud ang gi-add tungod kay same lagi mi school. Pero wa ko nag-mind sa iyang profile. Bali igor nako nga giagi-agian ang iyang profile Papa Joe. That was December 14, 2023 when Joseph chatted me for the very first time ug igor gi siya ningon og hi, good evening. Ako siyang gi-replyan. Kabantay na ko nimo sa school. Joseph Wright, kit anti ka dapit sa gate, padung kasud. Then kami, sa akong mga barkada, padung sa misa gawas. Nakamantay na ko aning Joseph before. Friend request or nakailan ako niya before siya niya friend request na ako. Kaya nakadaog man ni sila og first runner-up sa dance contest sa among school nga gitawag og Dance Vaganza. December 15 kadto ang adlaw sa mong Christmas party. Ni chat na sad si Joseph nako nga pakan ako sa inyohang room bi. Wala kay ko ka reply niya kay busy me uga parlor games sa mong mga classmate.
Maunay ko nakitaan nga si Joseph kauban ng iyang mga amigo nga naglakaw padung sa among classroom. Igo ra sila nilabay kay murag nauwaw, pero pagkahapon nagatagbo na sa mi sa may plaza. Igo ra nga nagtagbo ang among pananaw unya, why bisan usa nga nihimo og first move nga magkaistorya mi in person. I guess kutob na lang gyud sa chat-chat and it's easier that way. Yes, masayon nga magchat-chat nga di mo magkitaay kaysa magistorya sa personal. Sakto gyud nga ako nabasa sa mga memes sa Facebook nga friends sa chat pero di magtaganay sa personal. Pagkagabi ni chat nasab si Joseph nako og ako sa siyang gireplyan. Kutob ra gyud mi sa chat-chat sa sunod nga mga adlaw kay Christmas vacation naman. Ang short message namo ni Joseph matag-adlaw nagkadugay nagkataas. Mula ko na matngunan nga close na kayo mi sa chat. Daghan na kayo mga istoryahan about sa tagsa-tagsa na mo ka live. Hangtod nga niabot ang balikay na sa klase. That was January 2024. Excited ko o gikulbaan nga makita kang Joseph sa school. Abi na kong friend na mi o magtagdanay na gyud mi in person kay close na biya kayo mi sa chat-chat. Pero walang day gihapon Papa Joe. Unang panagtagbo namo sa school, nag-ihay mi og duko og lakaw og naglay-lahi og giagian. Separate ways. Ako padung sa south, siya padung sa north. Kalisod ba na itagad sa personal Papa Joe? Padayon nga nilabay ang mga adlaw, nag-wonder ko og kanus-a kami magtagdanay in person. Usa ka adlaw niya to, kusog kayo ang uwan na ami sa school sa akong mga amiga og padung na mi mutabok sa kantin. Diha sa atbang si Joseph. Doon na siya'y danga payong. Ang akong mga amiga, gasigin nagsaba-saba nga hulman daw namo ang payong ni Joseph. Huwag nakabantay siguro si Joseph nga nag-need mig payong kay iyamang gi-offer na ako ang iyahang payong. Imagine na lang ninyo, Papa Joe, kanang eksena bitaw sa mga Korean novela, gani ka ng kusuking uwan, unya ang girl kay wide ang payong, and then here comes the boy nga naglakaw, ilawom sa kusug kayo nga bunok sa uwan while nagdaog payong, walking closer to the girl para iyang payungan. How sweet, di ba Papa Joe? Grabe ka kulba, dihang nga nana si Joseph sa among tungod, o pagdawat nako sa payong feeling nako, ako tong usaka character sa mga love story sa Korean drama, Papa Joe. Igo ra gitunol ni Joseph ang payong. Ako rapod gidawat, unya, nang lakaw mi sa akong mga amiga. Uksukan niya to, kada sugat na mo sa school, medyo magtagdanay na mi. Ugamay. Like hi and hello. Mora na. Wa na ilaing taas-taas pa nga interaction. Niabot ang celebration sa Sinulog Festival. Nagsinulog mi sa school ug usa sa among section ang ni-join sa Sinulog Dance Presentation. Apil po ko sa nisayaw. Humana mo present sa moang dance, nakalita na lang ko diyang ni duol si Joseph na ko og iya kong gihatagan og tubig. Mura sa to ang netabo. Igo ra nga nitunol og tubig dayon nilakaw. Feeling disappointed kay ko. Kay lagi wala mang may magkaistorya. Nibalik na mi sa mong classroom pero wala na lay o mauna lay ako nakitaan si Joseph nga niapas na ko. Ana, pwede magpa-picture? Matod pa ni Joseph Papa Joe. Yeah, sure, why not? Tubag ko pa nga medyo awkward kay maputi taas-taas na mo nga linya nga nagsultianay me in person. Nagpicture-picture ming duha. Ug ang uban nga take, kauban na mo ang akong mga classmate. Unya, kalit lang nga ningon si Joseph nako nga, mga unta sa Don Mac na, i-treat ka. Ha? Huh? Ganahan to ako pero wala ba ko'y extra shirt? Suot pa man ako ni ang akong costume sa sinulog. Nakoy extra polo diri sa bag. Ganan ka mo baro? Pangutana pa niya. Of course, uton gud na akong yung polo. It was color black nga polo. Nga mo'y akong gi-cover up sa akong costume para maka-date me sa gawas. Yes, for me, that was our first date. After na magkaon sa Don Mac, nangadto na mig plaza para magsturya-sturya lang. Happy kay ko kay at last. After a long time nga kuturo mig chat-chat, nakakita na gyud mi og igong kusog. Hasa si Joseph nga mo invite para mag-date me in person. That was a first date, unya first kiss na pud dayon.
wala gyud namo natuyo basta gaan kay nga kung buot o gaan nga mong buot sa sagusa. Please don't judge me nga unang kuyog namo kisan dayon ko. Hunana nga dugay nui nga murag uyab sa chat, siguro panahon na nga buhat na pud namo ang among palihukon. While nagtapad mi sa bench nga sikit ang amo ang mga bukton, wa tuyo ang nga nasandig na ko kung uo sa iyahang abaga. Hunya sa nahihinay, gipaduol ni Joseph ang iyang face sa ako ang face o dayon ni kiss sa akong aping o sa ako ang forehead. Dayon ni hug siya na ako. Mabudo ang first hug. Very memorable kaayo tong pitsahan ako. Love is in the air. Very heavy kayo ang akong feelings sa kakilig nako. No questions like I like him so much o siya pud diri nako. Gusto punta nako nga di na to matapos ang maong oras nga kauban ming duha pero di man pwede kay gichatan nako sa akong kuya o asa nako. Bawal pa man good nga maguyab-uyab. Bisan og bawal pero ang love good ang magpasulabi kay sukad ato, sige na may kuyog-kuyog ni Joseph at tumiplasa para makalugar mi og loving-loving. Di ay one time nga bisag walay okasyon, iya kong iatagan og bracelet para remembrance daw namong duha. Magkasinabtanay ming duha ni Joseph og nice kayo sa feelings nga kada buntag na ay mo good morning nimo. Mangutan na og how's your sleep? Nakakaon na ba ko? Mangayon na Papa Joe. Lami kayo sa feelings nga ma in love og lami pug kayo sa feelings nga duna kay kasumbungan sa imong mga problema. Nahuman na miss among grade 11 nga kami nagihapon ni Joseph. Going strong bisan og palaway kay ko. Dali ra kay ko masuko sa gamay nga mga butang. Pero si Joseph padayon sa pagsabot nako. Kadapit sa 15 sa buwan mo ato mig simbahan para managkot kay mauna ang amo ang pizza nga ako siyang gisugot. Pizza 15 ang among monthly. Og we situate nga magka-celebrate me through our own little way. Inighuman ang magpanagkot at dumi magtambay sa kilid sa simbahan kay moto among favorite spot. Makutinto na mi nga magatubangay o magstoryahan ay bisan og unsa na lang nga mga topic. Usahay mo kalit na siya o chat na ako. Laban na ta always ga. Unya, aside from mag-celebrate me every 15 of the month sa simbahan, kada Miyerkules magdungan mi og panimba niya. Unya, samtang magtapad mi og luhod sa simbahan, muhunghong siya na ako og Ana, ayaw biya ko biyae ha. Dili ra kato nako tagdon. Kay maybe at that time makafeel kog sobra na siya kaklingi. Though I know from deep down nga love kayo ko ni Joseph. Di na ko mayhap ang pagsigin niya balik-balik og ingon nako nga ayaw ko biyae ana. Pero naon sa panghitabua nga siya ra man di ay ang namiya. Dili lang kay biya lang ni taliwan sa lain kalibutan, Papa Joe. Kundi, gibiyaan ko niya as in, gipulihan ko og lain babae. Abi ninyog namatay. Nakita siya lain girl, nga bagong kaplag. Gibiyaan ko nga luhaan. Ang nakasakit pag yun, diha, sa the same campus sila maglaving-loving og makakita ko nila pirmi kada adlaw. Wala ko ni give up dayon. Gifight na ako ang among relasyon pero wa na yun. Niabot pa sa higayon nga ako na ang niduol niya og nangayo o nangalyupo nga mubalik unta siya na ako. Yes, ako nang nabuhat. Giubos na ako ang akong pride and I begged him to come back. I was left by someone I love and begged for a couple of times to the point that I became desperate to that one person to come back. Dugo akong ilong to. Until now, I was secretly hoping para namunduhan ni Joseph, Papa Joe. Pero sahay, ako na po na nga makarealize, labi na nga makabasa ko sa Biblia nga, the Bible says, love never fails. So, if it fails, it was never real. If it's real, it will come back to you. If it's meant for you, no one else can take it from you. O kukabantay ang naasa na napita nga verse. Naghopog ko sa saying nga, pero min ako madungog Papa Joe nga, everything happens for a reason. Yes, every time makabasa ko mga sayings or quotes about heartbreak, makaginawa ko og law.
makukuhaan ang kasakit sa akong dughan. And then, it will go down sa akong mga regrets, sa akong kagalingon. Akong gibasol ang kagalingon nga ako hinungdan, maybe nawadan siyang feelings diri kanako tungod sa akong kamaldita. Ugunta, wa ko nagminaldita sa una, basin ugna pa siya until now. Maybe dunay mga mutambag nako nga bata pa nako ug daghan pa kong makit-an nga o bata pa ko ug daghan pa kong mga makit-an nga labaw pa kang Joseph. Yes, maybe na, pero abi ninyo, kundi na lang siya, may pa na lang ug wala. How can I forget someone who let me experience those first times in my life? Di man kami ang in-game part, pero part gihapon siya sa akong kinabuhi. Siya ra ang gapa-feel nako tanan. I'm not okay without him, and that's why I'm writing this letter para maibsan ang ako ang pangulila. What if one day I'll wake up and what happened now is all nightmares, and the reality is he never left me and will never leave me? Maybe I'll be the happiest person alive. Si Joseph ang akong one and only. Di na ko magminyo. Siya na ang last, Papa Joe. Dagang salamat, Ana. Wow. Siguro sa mga namina na ito karun, opposite sa gikilig, no, sa naitabo. Siyempre, bata pa gyud ni si Ana. And Ana, huwag kang magsalita ng patapos. Okay? Maybe wala sa siguro ni mo gihatag o gisaysay ang tanan. Ngano di juga ka let go kay matud pa ni mo, siya ang always, siya ang nakapa-first ni mo tanan. And maybe nakahagwa na ang Leon's Carnero. But Dai, I'll tell you, no, you're still young. And daghan pa kayong pwedeng mahitabo ni mo sa imong kinabuhi. Nabaguan lang ka. And one day, you will laugh at it nga mayingon ka nga, sus, kung kami pala nagdayon. Di sa siguro kung magmalipayon ka rin. You know, ang love, ang relationship, mangguday, labi na sa mga batanon pa nga nagtanong ka rin, dili manggud mo lang salida nga happy ending ang dating. Dili siya fairy tale. Kasi ako nang always nga gisulti gani nga, kung ipadayon pa siguro ang storya ni Snow White at ni Cinderella sa ilahang mga Prince Charming nila, what a kabaw, o nagsige na itong bagot-but si Cinderella o si Snow White ngunit sa kadaghan nila o anak na sa iyahang prinsipe or nangitabrog lang yung babae sa dang prinsipe or vice versa. So yung nga na ng kinabuhi na eh. Sa pagkakaroon, i-feel lang na. At least, you will also learn sa imo mga mistakes. Kung gatuo ka nga, maldita diyo ka, well, mo na ginaingon nga, you have to change it. Though, siguro, pamarayag lang itong imo pagka minaldita sa katong kang Joseph. Pero wa pa say buot sa si Joseph. Mo nga didit sulag biya. Ing ana ba? Mura nagbiya og bahaw. Kay kun tinud anay pa nga nahigugman nimo ang imong Joseph. Unya, wa na siya kanto sa imong kamaldita. Nangita gyud siya guway nga mahapsay daan una siya mo biya. Pero kanang mura ra ka og urog mura lang ka og kanabang free taste, biyaan lang. Mura ikaw ray ga, sorry for the words. Magkaregabuang si mong kagalingon na. Okay? Focus sa mong studies, day. Focus sa mong future. Okay? Masabtan na ni mo yung mga ginikanan, puhon, nga nung gusto nila nga makahuman ka o skwila. Kaya again, ang love, dili na siya murag salida. Pangutanas mga minyo nga imuhang masugatan, mga iyaanin mo, mga igagaw ni mo nagminyo. O totally ba nga mo na ilang i-expect nga sitwasyon nga may tabo silang kinabuhi. Okay? And basahan na lang sa mga comments para sa imuha. Sa mo comment diha, sana kakita karon i-address lang ha kay Dobie ni Castoria, Ana. Okay? Si Ana ang napadaan ni. Next story na to, kang Rica. Dagang salamat, Ana. Thank you.
Ang ikaduhang storya nga ito ang pagkabasahon karon pinadani Rika. Siguro nang hupaw pa ning uban karon nga, unsa man itong unang istorya, Papa Joe, binata man ka ito. But anyways, that is why nga nata diri para pag-guide sa mga batanon. Ang mga nindot ninyo, ang mga tambag sa inyong mga comments ninyo diha, makahatag og giya sa mga batanon nga di mahisugamak o di magdahom pag-ayos sa gitawag nila og love. Dear Papa Joe, I'm an avid listener sa imuhang YouTube channel. Murag halos tanan, gibalik-balik na nako gani og tanaw ang mga stories. Just call me Rika and currently residing sa Basaklap, Ulapo City. Uy, silingan. And this is my first time writing my own story. So ikaw nalay bahala, pahilo na aning akong istorya, Papa Joe, ha? No problem. So ikaw na ako akong istorya sa akong kaagi niya itong estudyante pa ko. I was a college student sa Santo Niño, Mactan College. Way back 2022-2023, when my greatest love story happened. I was 19 years old and I met a 29 years old guy. Imagine ang gap sa mong edad. 10 years ang difference. Pero tungod lagi kay gugmaan man, makaingon jud ko nga age doesn't matter. Itago lang nato siya sa pangalan nga CJ. Usa siya kabuutan nga tao. Kugihan, taas og height, attractive, shy type, but very sweet. Nagtrabaho si CJ as assistant veterinarian sa usa ka sikat nga pet clinic diya sa Cebu. Those characteristics of him, makaingon jud ko nga complete package og dili na nimo angay nga pangitaon pa sa usa ka lalaki. CJ was my first boyfriend, ang pinakaunang lalaki nga legal nako sa akong pamilya. I never thought nga mauyunan siya sa akong pamilya, Papa Joe, kay lagi 29 na siya, o ako 19 pa lang niya itong panahuna. I've met CJ through Facebook, kay lagi hubadera pud kayo ta sa itong mga pictures nga gipang post. According pa niya nga kapila na ko niya nakitaan sa personal, so gipangita niya ang ako ang FB account. Fast forward, na-close mig maayo o diha pa na ko nahibawaan nga silingan na din nako ni Tawana. O usa siya kapag umangkon sa amiga sa ako ang mama. O mas grabe pa anak kay silingan rami sa Dumaguete, Papa Joe. Negros Oriental, hinungdan nga mas nauyunan siya sa kong mga ginikanan kay kamauman po siya ng mga tubang sa kong pamilya. As expected sa mo ang panag-uyab, dali rami nga nagkasinabot og imbis house girl kayo ko that time, halos kada adlaw na ko mugawas sa balay para lang nga mag-uban mi, mangaon og timpura, parisan dayon sa lamiang ice cream. Moro na i-banding na mo og dili gani mangadto mi og roro sa Cordoba, Manuroy para mag-date kunuhay. Mag sila siguro ito kung nakitaan, mag-bike ko dito. One day, while nagatubang mi sa dagat sa Roro, Cordoba, gipangutanan ako siya, Papa Joe, og unsay mga ngan siya mga na-ex og nisulti naman po siya. Ipang memorize dayon nako ang mga pangan sa iyang mga exes dayon gidali-dali na kong search sa Facebook. Nayo sa ka girl nga napaka o nakapa caught sa kong attention. Usa siya mga exes nga nagpangan og Leia. Baguhay regyud ang pizza og oras nga nagpost kini si Leia og picture nila ni CJ. Ako din gipungutana si CJ. Ganun nagpost-post pa man ni siya nga, wa naman kaha mo. Ambot anak niya lang ga, gabuwag na mami anak niya. Namang ganin na siya ilang uyam. Dali pa nga tubag ni CJ nako, Papa Joe. Amaw mo din yung bayhan na, ug tarong pa ni, ganun post-post pa man siya nga, na naman ka na siya ilang uyam. Ug nitubag po, dayon si CJ nga, gugmaan siguro kay na siya nako ng bayhan na. Sagday lang, wadyo ko mahimutang sa mga tubag ni CJ, Papa Joe. Feeling na ko, nakulangan ko sa iyang mga gipanultimo nga nag-stalk ko ni Leia sa iyang Facebook. Hangtod nga niabot sa point nga ni chat na ko si Leia pero wa ko nagpaila. O ni chat na ko, dilit na ko ha, na ko.
kang Leia, pero wa ko nagpaila nga yahang uyam. Akong paila niya nga igagaw mi ni CJ. Inga na nagiko kadesperada, mahibawan lang na akong kamaturan. Sige ko pinaabot sa iyang reply, pero niabot nilang upila kaadlaw o simana, wag ko reply sa maong babae. Motong na kanon ako nga mangitag mga friends or relatives ni Leia, and mostly kailan ako sa mga Facebook friends na ako. Kay gikaingon ko na, stalker na ko ni Leia. Usa ka friend ni Leia akong gichatan para ipaingon si Leia nga i-check ang akong PM niya. And luckily, after few hours, ni-reply si Leia. Sa akong chat ni Leia, nagpaila kong kasi ni CJ, and I ask her kung uya pa ba gihapon silang ni CJ. Ni-reply si Leia o mauniyang iyang reply na ko, Papa Joe. Yes, uya pa gihapon mi. Bago ragani ko naabot, gikan mi nag-date ni CJ karon. Nangurog akong kaunuran sa pagbasa na ko sa mga message ni Leia. And then, doon na siya ipahabol nga chat o nangutan na siya nga, why? Nganong nangutan na ko? Kinsa mangyug ka? Dili ka kasi ni CJ no? Uyab mo no? Pangutan na pa ni Leia na ko. Waan ako kapamakak o nitubag ko niya nga, oh, uyab po mi ni CJ. O dito, proud nga gibalita ni Leia na ko nga last Christmas ko no while kami si CJ ang nagkuyog, pero pag New Year sila po ko no ang nag-uban ni CJ. Doon na pa'y Christmas gift si CJ na mong duha. Nga twinning gid kay Papa Joe, gisindan ko niya picture sa sandal nga regalo ni CJ. O igo na lang ko nga nasagmuyo kay pareho gyud ang among sandal nga Christmas gift ni CJ na ko. Pag sinulog, sila daeng ni Leia o CJ ang nag-uban sa adlawan. Unya kami na po ni CJ pagkagabi. Dahil pagka February 13 sila ni Leia o CJ ang nag-date, pag February 14 kami na sad ni CJ ang nag-date. Gusto na kong patuhuan ang galingon nga gitripan lang ko ni Leia. Gidaot lang niya si CJ. Dili gani ko makatuo kay basin, sige pakita. O base sa gipakita ni CJ Drinaco, gusto niya og quality time na mong duha. Pero kamaturan ini nga maayo kayo siya nga mo-manage sa iyang time. Gisplit niya ang iyang time equally na mong duha ni Leia. Doon ay mga proof si Leia nga gipakita nako nga ang tanan niyang gisulti tinuod gyud Papa Joe. Mayini may mong manager ning tawhana dai. Usas mga chat messages ni Leia, nag-ingon na ako nga di ko mahibong nga nabuang si CJ nimo. Kay guwapa man karika. Pero please lang, ihatag na lang na siya na ako, oy, dugay na kay me. Love kay na ako siya. Dagan pa ka makit na lalaki nga mas labaw pa kang CJ. Ayaw na siya pakikitae, please. Manayampong. Nag-ekstorya ko ni CJ. Ahong giklaro niya ang tanan about ni Leia o sakit lang Papa Joe kay ni Angkon good siya nga. Yes. Nagbalik sila ni Leia kay mao daw kini ang mamugos. Mag-threat-threat kuno si Leia nga pasakitan niyang kaugalingon og di siya makigbalik. Mao daw na ang rason. Pero ako gyud kuno ang iyang love. Love? Mao daw na'y love? Lumpungon ming duha? Sakit kayo pero akong gibuagan si CJ Papa Joe. Pero dili ko muhunong og tawag ug dili kini siya mohunong og tawag diri kanako. 1 week after sa mga panagbuwag, gibisita ko niya. Nangayo siya sorry, begging me nga balikan ako siya. Ug ako pod, nag-iingon nga tanga. Ako siya gibalikan. Hangtod nga kaming duha ni Leia ang iyang gidungan ug gibudget yun niya tanan ang time niya og taman para namong duha. Nga why usan namo ang maagrabyado. So, it is indeed true nga pwede di ay nga magmahal ang usa ka tawo og duha at the same time. Pero matod pa ni CJ nako nga di man mo equal duha Leia. O ni Leia, kay mas love nako ka. Ako lang kang pangayoon o ang ako lang nga pangayoon nimo nga hatagin ako igong time nga mabiyaan nako si Leia. Buwagan ra nako siya. Nagpaabot ra ko og right nga timing. Ituopo ko Papa Joe, duhami sa iyang kinabuhi.
Naghuwat ko nga buwagan niya si Leia sa dayon ug mo-focus na lang siya diri kanako. Pero tautaod na pud ang akong pagpaabot. Pero wag yun itabo, kay padayon naman gihapon sila. Hangtod nga, ako na lang ang ni-give up. I choose to do the right thing kay feeling nako guba na kayo kung kasing-kasing ug pagkatao, labi na ang akong moral. Yes, ang kunon ko nga malipayon kay ko makita niya kanang magkauban min duha. Pero makonsensya ko at the same time kay inay usa ka tawo nga among gibinuangan. Same thing og sila pud siguro ni Leia og si CJ magkuyog, ako na pud ang maghuot ang kasing-kasing tungod sa selos. I guess it's time to stop this madness. Pero ang madness nga akong gi-stop ang sa amo ang love triangle ni CJ and Leia. Kay human ko nibuwag kang CJ completely, murag ako na pud ang na-mad Papa Joe. Ako na pud ang nabuang sa kaguol. Nitry na ko ginom-inom at sa mga imnanan ug maghubog-hubog ug magmaoy. Dayon, maghilak ko. Muhilak na sa apil ang akong pamilya nga makita sa akong kahimtang. Hila kong kitambagan nga muundang nag-inom-inom sa gawas. Nitpatuo na pud ko. Waan ako sa gawas o waan ako magawas-gawas sa amua. Nagmukmuk na lang ko. Hangtod nga usa ka adlaw niya na niabot sa akong kinabuhi si Dandan. Dandan-dandan. Ah, nga napagabot. Si Dandan mo'y akong uyab sa pagkakaroon. Siya hinungdan nga nadiskubrihan nako ang imong YouTube channel. Kay siya mo'y nag-introduce nini nako. Usa siya sa imong subscribers o nagsunod pud mi pirmi. Uy, salamat Dandan ha. Ay nagbinuangi si Rika. Dinilang nako na pamatud-i nga ang sakit nga breakup mawara di ay in proper time. Labi na og makita na pud nimo ang makahulip ug makapamatuod nga life is precious. Dili na to sayangan sa usa ka lalaki lang ang usa ka breakup. Dili nagkalugan nga mao na lay last natong kalipay. Dagan pa nga mabot ug si Dandan niabot sa kong life in the right place and in the right time. Daghang salamat Papa Joe sa imong pagbasa, imong magtatampo, Rika. Daghang salamat Rika. And daghang salamat Dandan. And same with the first story nga ato ang gibasa sad ang istorya ni Ana. Bawal magsalita ng patapos. Yes. Basin og tinuod ka na mo yung ihatag ni mo nga right guy. And basis sad og band-aid lang sad at the same time. We really don't know. Kay ning kalibutan na full of uncertainties. Ang ako na siguro masulti ni mo, siguro Rika, is just enjoy the moment. Enjoy the feeling and alipay ka. Ana magyud na. Nothing will last forever. Kay mismo ang atong pagkatao, mahanaw man. It's either kay mauna or ang imuhang pares may mauna. So walay permanente. So, ang ako rin masulti ni mo, just enjoy. Kung usap may nitabo ni mo sa past, mao na siya buhaton ng mga foundation nga mahimo kang better person o gigon nga pagkatao. Kay again, life is not a fairy tale nga kung nanadiha ang gitawag ninyo nga mauna ni siya ang perfect person para ninyo, diha na siya kutob. It's just gonna move with another chapter, another chapter, another chapter. Okay? So, just enjoy your relationship with Dandan right now. Sa ito sa mga kagisan niya, usapin niyo ipuno, i-comment lang ninyo. And don't forget again ha, sa mga bisita na ito, to like, follow, subscribe sa itong YouTube channel. And share na lang sa na ninyo. And comment na sa mo para maka-advise mo sa ito ang mga friends na nagpada, sila mga suwat-sugilanon. Daghang salamat, kininyong ubos nga lagad sa Papa Joe.